Hello guys! So welcome to Buntis Vlog number 13. And as promised muna ni ang good news nga ako ang gina-mention sa ako ang mga posts sa Instagram, sa Twitter, nga ginalink na ako sa Facebook. Well, today is August 25. Ang oras, it's 12:20 sa udto. So, unsa tong good news? August 25 marks the 24th week sa ako ang pregnancy. Yes, guys, officially 24 weeks na gyud ko nga nagabuntis, and kung i-translate nimo na, it's 6 months. And part sa ako ang journey sa pregnancy, nag-download ko og pregnancy app kaning what to expect kani siya. Unsay naa dinhi? Kani siya ginatabangan ko niya sa countdown like this. Second trimester na daw, it's week 24 and day 0, meaning today is officially the first day sa ako ang week 24. It says, your baby is as big as an ear of corn, measuring 22 centimeters and 0.68 kilograms. So, sobrang medyo kilo na dyan si baby sa sulod, I know. And, countdown, 16 weeks na lang. Napun niya siya yung video. Anyway, insert lang na ako ang video. Ginasulti niya every week kung unsa ang kaning progress, physically, mentally, ni baby, para pod nga at least ikaw ma-aware ka. Although dili nimo siya makita, pero ma-feel man good nimo na siya. And tungod kay 6 months na si baby karon, 24 weeks na siya, naga-move na of course ako ang baby. Malingaw ka as in gilo kayo guys. Gilo kayo kay ginapush niya akong bladder niya to the point nga kanang makaihi na kay ko kanang bago na ko nanghimigan hinapog ko ana, pero gina-treasure din ako ni siya nga moment. Why? Because puhon maanak na ako si baby in God's time, diba? Nga kanang full term, nga kanang normal. Mamiss na ko na siya nga moment nga kanang nainagasipa sa kontiyan because it's a miracle. Hangtod karon ay makahilak jud. Okay, di umilak. Pero kanang grabe miraculous gyud nga kanang hatagan ka sa Ginoo chance nga maging isang mama nga magbuntis, ma-feel nimo yung ato nga mga moments nga kanang nagalihok imong baby sa sulod. Ayan na gani. And mag-imagine kumusta kaya siya, unsa kaya itsura. Ingon ana. Kumbaga ang excitement naa always sa imuha. Naa always sa ako as in ya. Muna pinaka-importante gyud nga I have to always talk to my baby. Well, bed rest gihapon ko guys. Since katong 20 weeks ako ang baby. Gisulti na siya or gi-advise na siya sa ako ang OB because na-diagnose ko og threatened miscarriage. Meaning, hapit ko makuhaan that time. So, unsa tong pain nga na-feel na ako? Unsa di ako na-feel? Na-feel na ako ang pain somewhere sa ako ang pelvic or sa ako ang puson. And then, ang pain, kadugayan, niabot siya sa likod, sa may batang nako. So, muna di ay tumuran na dito siya o kanang nagalabor ko. And, hadlok pa to kayo kay 5 months pa akong tiyan ato. So, threatened miscarriage din siya. Well, mo to siya ang reason nga nung bed rest ko until delivery. Unsi pasabot sa bed rest? Bed rest means, basically, staying on bed. Pero, nihangyo ko sa akong OB, anak ko nga, Dok, mura kog ma-high blood, Dok, kung magsige lang kog higda. Pwede ba nga maglakaw-lakaw po ko sa balay, like mga itong kusina, dito na lang kumukaon, para at least na ako'y walking, gamay. Pwede ba nga,
dili man daw ko pwede magbuhat og mag-alsa og mga bugat. So pwede ba nga kanang at least man lang manlaba ko sa akong underwear para naagyapon ko yung activity. Sugod siya ana nga mga activities. One thing lang yun nga giingon niya sa ko iwasan lang yun ang maka-stress nga mga activity na ko physically and emotionally. And kana mag-alsa og bugat, maglakaw og lagyo. And one thing, dili pod ko pwede nga kanang mag-ingon nga magsigig lakaw-lakaw outside, mag-commute and elsewhere. Okay, para iwas na lang, at least, diba, iwas na lang. And, in line with that, itagtagaan gyapon ko sa ko ang doctor og vitamins. Mo gyapon ni siya katong calcium and katong hapit na gimoro to, and katong mosvit. Kani siya, vitamins ni siya, folic acid. And kani, part po sa ako ang pag-bed rest since na-diagnose kong threatened miscarriage na ako yung ani pampakapit. So, unsa lang ako ang mga activities din sa balay. Una, syempre, ang routine ko dali lang dyan ko sa bed and I see to eat nga na ako'y 8 hours of sleep at night. So, ako, gina-insomnia naman ko karon. As in, nga kanang dugay na ako makatulog magabi, inis kay dili ko matulog og hapon or adlaw. So, ang makatulog ko mga 12, 1 a.m. kana. Pag grabe na yun, 2 a.m. So, bisag ingon nga dugay ko makatulog, gina-make sure gyapon ako nga maka 8 hours of sleep ko. Unsaon, magpatuyang kog tulog hangtod buntag. So, magmata ko siguro mga 8 a.m. or 9 a.m. Ingon ana, and dili ko magpapukaw na sa ila for breakfast. Kung dati ginahatod nila dinhi sa kwarto ang food, karon man ako nga ayaw na ako na lang mag-adto sa kusina para mo lagi to, para na ako yung lakaw pod. Kay kung diri lang mo ra kog ma-high blood, maglabad akong ulo and everything, kay muumon pod ng mga disadvantage pag magsige lang kagigda, walay naga-move imong muscles, imong kalawasan, wala naga-circulate og tarong imong blood. So mo to siya. And another thing, wala na ako naga-Facebook and Messenger, which helps me a lot. I-uninstall dyan na ako ang Facebook and Messenger. And nagdito ko active sa Instagram, YouTube, and Twitter. Dili kay sa Twitter, pero gibalik na ako ang Twitter account. Instagram and YouTube. Instagram because happy thoughts lang mong makitaan Pwede ni mo pilion kung kinsa lang mo i-follow. Katulang mga good vibes, naghatag og good vibes, ana, katulang mga basta tanan lang gid nga makapaayo sa imuha. And YouTube din pwede nimo pilion lang kung unsa imong tan-awon, movies, music, vlogs sa imong mga favorite YouTubers. And mo po na siya ang naging resort na ko nga, why not ako pod mag-upload po ko og videos na ko, no, nga kanang murag himuon po na ko diary ang kaning ako ang YouTube open diary, because I am sharing it with you na about updates ako ang pagbuntis. So muni ang birth sa buntis vlog. Karon pod na buntis ko, nga naka-bed rest ko, mahibalaan pod nimo kung kinsa gitong mga naga-care sa imo, kinsa tong mga true friends. I tell you, it's really a challenge for me nga kanang ilahon kinsa gitong mga naga-care. O dili ka magtuo nga kanidi ay ang mga tao nga naga-care sa imo. Kadtong mga tao nga di-expect nimo nga mag-care sa imo, nga mangumusta sa imo, wala. Asa sila? Wala. Sorry pero plastic. So dito, diagin nimo matest ang friendship nimo sa mga kailan nimo, sa mga tao nga gituuhay nimo nga friends nimo. So, anyway, cravings. Unsa ba ang cravings na ako lately? Makita man si Barbalan man siguro ninyo kung ansa kong gina-crave karon. Murag na-crave man kong chocolates. Nag-crave ko anang mga desserts nga kanang na ay chocolate ni ingredient. Like sa kong ginabuhat katong Oreo float. Unsa pa to? Choco nut fudge, choco nut bars, og lately kadtong choco fudge. Ay, o gusto na ako personally magbuhat. Dili ko gusto magpalit somewhere else. Gusto na ako magbuhat. So, grabe yun ang craving sa buntis, no? Obviously, yes, guys. Naggrabe na ako pag-gain sa ako ang weight. Grabe yun. And,
dili na ko na siya na ako yung kaning pregnancy book ang tawag ani, pregnancy book gihatag ni sa ako ang OB. Diri ma-measure kung pila pagyud ko ka kilo sugad atong pinakaunang check up hangtod karon. Well, ang sulti din ni first na kong check up was May 2. Ang ako ang weight 51.4 kilograms. And karon, ang ako ang weight na karon is katong last check up August 7, 56.4 kilograms. Okay, so baby bump. Siguro, sa sunod na lang na vlog na ko ipakita akong baby bump. Ipakita na ko na siya through maternity dresses. So that's it guys for this week's pregnancy update. 24 weeks officially sugod na sa ikaunom nga bulan ni baby sa ako ang tiyan. So, every week mag-expect na ta og kaning pregnancy update, and in between or during weekdays mag-upload po kung mga pregnancy related na mga videos para at least pod maging informative pod ni ang ato ang channel dinhi sa YouTube. O kung naamoy mga suggestions unsay pwede i-vlog, na ba mo'y gusto ipang mention, i-comment lang sa baba or i-PM ko sa Instagram or i-tweet ko sa Twitter. So, thank you so much guys sa inyong pagtutok sa Buntis Vlogs. Kung gusto niyo matanawan ang mga previous Buntis Vlogs, ibutang na ko ang link sa description box. Thank you so much for watching. God bless and to God be the glory.